Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Sir, tuwag yun ka topic sa mga kaaway sa presidente. Bantay ka. Oras nga mapatudan nga mga komunista kadi magkatawanan. Bantay kayo, Ernesto. Dili na problema na ko, sir. Pero dili pa kumubiya din ni ang mga solid evidence ni akong back. Ni ang mga proofs. Ngano nakaingon ko nga dako kayo kitang sayop aron i-branded nato nga kini mga tawhan ng mga komunista. Niya ang mga tape recorded nilang mga tingog. Niya sab ang mga tingog sa mga katawhan nga ilang nasuod. Ako sab kagika-tape ang ilang mga tingog nga nagsaysay kung unsay mga karakter aning taga DYHP. Ang tanan nagkausa nga sadya nga ikauban kini mga tawhana ug mga maayong tawo tungod kay mahigalaon kayo og pulos mga manutinabangon. Kini si Gomez, permi makita sa mga urban areas. Gawas sa mga urban areas, maabot pa gani ning nga tawhana sa kabukiran tungod kay may gikinahanglan si kaugalingon niyang propesyon isip usa ka mga magsusulat. Kini Sevilla. Wa maglagyo si Villa Gomez. Unsay mo nakuha aning babaeng komentarista? Dili lang kay ang katawhang subuanon ang nagmahal ni Indaynita. Tibuok Kabisayan og Mindanao nagmahal o nagpangga ni babaeng komentarista. To be exact, ang routine sa relasyon aning gi-under surveillance ingon ani. Suod ni Indaynita ang news chief sa HP nga si Francis Avillon. Masuod ni Danita kini si Villa Gomez. Si Savillon antay Marcos, si Villa antay Marcos, si Gomez labaw ng antay Marcos. Tanang mga antay Marcos nagkasuod. Karon kun ipadakop nimo ang mga tanang mga antay Marcos, asa man nimo sila ipamutang. Unsa man unyay kahimtang sa Pilipinas. Nalipay ko nga may lain kang gi-assign aron imo pag yung ipadayon ang pag-surveillance ni mga tawhana, sir. Dili lang unta nila pakapinan og kuhaan kung unsay akong na-record sa akong surveillance. Usa na ka na kapag butang-butang kung ila ka na buhaton. Permission to leave, Colonel Dennis Trinidad, sir. Layas. Hoy, Yes, sir. ingon ka kay mo resign ka na sa pagka-militar. Nausap mga kong unahon, sir. May pagsalig pa ko sa ubang mga kaubang sundao nga mao'y makareconstruct aron usbon ang imahen sa armadong kusog sa Pilipinas. Unya na ko resign kung mawa na ang krisis sa nasod. Get out! Huh. Alright, Corporal Sueco. Padali ang aris escolar. Yes, ipada ang mga tailing files sa pare. Karon na yun, okay? Mas grabe kini pa rin. Huh. Sila mo'y abusado o dili kaming mga militar o gobyerno ni Marcos. Bothered ka, honey? Naghapon ka nga ni ara din sa imong study room. Gi-review na kung mayo ang tanang maganakuha sa pag-sunod-sunod na hindi magkatawanan. Pero husto ang animal nga Ernesto nga baseless kayo ang pagtuda sa militar bahin na ning pipila ka taga-DYHP nga i-branded silang bisag walhon lang. Musamot ka baseless kung i-branded sila nga mga komunista. Na nakita lang akong daunggan o paminaw o balik-balik sa mga tape recorded sa ilang mga drama nga akong gipangayog gikan sa UNTC. Pero, wag yun.
Dili ko magkamit aron himong ebidensya nga sila mao kini og mao kana. One time bitaw anahan, nakapaminaw gid ko sila mga drama kay naatol nga dito ko sa bahay sa kong amiga nga tigpaminaw kayo sa HP. Halos din ang mga drama iyang gisunod. Kiniding makapaminaw ka nagsugod og drama sa radyo, mag-atang ka na sa sunod aron imong mahibaw-an kung unsay sunod nga mahitabo. Prangkahalan takagsulti. Ay laglain na ha. Pero magpaminawan ako og mga drama karon han. Oh. Nasako ka? Honey? Unsay imong evaluations sa mga sinuwat aning Ranil Filia o ni Gomez? Intriguing kaayo ang Ecclesiastes Tres ni Villa. Pero wag gyud rason nga kasuhan siya rebellion or incitement to rebel against the government. Kay dili man seditious ang maong drama. Igo lang siyang nagdramatize ang maong istorya kung unsay milusot nga mga balita. Mga balita nga gipuno-punuan, mga balita nga hinibo-himo aron magusbat yun ang imahin ng inyong gobernuha o ang imahin sa pagkatao sa patugang presidente. Honey, please. Please. Banata ka. Asawa ko nimo. Og nahibaw ko sa tinuod bisan magsigit ag tabon sa mga hitabo karon sa nasod. Apan mulusot gyud kun unsay tinuod. Just like sa ubang mga writers, mga reporters, mga newscasters, mga radio commentators, mga kolumnista sa nagkalain-laing mga magazines o mga pamantalaan. Yes, ang uban nila tao sa Malacañang. Apan may pipila nga wa magpailawom sa landong sa Malacañang. Nga maninguha gyud nga mulusot ang ilang mga palita nga mao'y tinuod. Sama ko sa DYHP. Dili ba field reporter man sabna si Gomez? Pero may ko magkadungog nga kanunay na silang mag-uban si Francis Espares nga field reporter sab nga magbalita sa tinuod gyud nga balita. Mao kini mabati sa ubang mga isinas sa pula nga luha sa ugang nga yuta. Bahin sa mga tigbalita nga gikutuhan sa ilang pamalita. Daghan ka na kayo istorya, Chule. Honey, dili sa tanang higayon nga ang usa lang kabahin sa hitabo mo'y angay paminahon. Kung dili, lain-laing side ug angle sa mga istorya kung unsay bakak o kung unsay tinuod. Husto na. Ang kinagrabihan gid nga hitabo mao ang Escalante Massacre. Husto na! Come on! Give me a break, honey! Bisa kinsapay mo daot, bisa kinsapay buot mo guba sa kabayong tao sa presidente. Apan, dili kini makatarog namo nga tiunay mo laban kay nakasabot kung unsa kabuhing bayani si Marcos. Magpakamatay ko ni President Ferdinand Ibralin Marcos. Pakamatyan ko yun ang pagkabayani sa presidente. Timan ika na, Jolie. Di ang imong kapining. Nagpisil-pisil ka man sa imong agtang. Samtang layo kaayo ang imong pananaw. Bebe. Hello to na ko, te. Naglapad ang imong o? Oh, Unsa imong gihinuktukan? Vicky. Abi mo na adlo ko sa kahimtang sa mong pari. Kinsang pare? Si Father Rodi. Popular ba kaayo na si Father Rodi kanang paria? Usa sa mga pare ning panahon na nga maisog kaayong mukuyog sa panon nga magmarcha og maupay mag-umna. Dili nimo mapasol ang mga kaparian nga sama niya.
Sama nga, dili mo pa sa mapasol ang kamatrihan, nga mo ilabing unang sakitan sa midangat karon sa mga katawang kapus. Nga mo ilabing vulnerable nga mga biktima sa mga pangdaog-daog. Niadtong bilabahing Semana Santa, sila di ay si Villa o Gomez mo nagpasiugda sa maong city palabras sa DYHP. Giimbitar nila si Inday Nita ug si Engineer Greg Sanchez nga mo'y usa sa mga mamumulong o giimbitar sa din nila ang maong pare. Oo, nakapamati bitaw sab ko. Kay namati man mo si Papa Miguel o si Mama Conching. Bigi iyang tud karon magsigig balik-balik sa akong pangtungog ang introduksyon sa pari nga nagkanayon. Sa dinhi pas kalibutan si Kristo, wa mo siya makita sa panon sa mga adunahan nga malupigon ug madaog-daogon. Kundili, tuwa mo makita si Kristo sa panon sa katawhang kabus nga gilupigan ug gidaog-daog. Naglingo-lingo ka. Ngano? Tungod kay mao'y tinuod? Oh, kung ang kamatuuran lang ginunta mo ay kanunay mapati. Oh, mao'y tinuod. Sa ato pa, nagkasuod kini mga tawana og si Father Rody? Nagkahiusa yun. Ang mga anti-Marcos, nagkahiusa. May nagkahiusap gani diha sa militar kahilom nga mibatok ni Marcos sa mga sibilyan pa ka nga mao'y unang naigo ng sistema. Mamangkon ni tinuod. Ang tinuod kisakitan kay ko kay gitibangan ako ang akong gipanumpaan nga sibilyan ang pangu sa estado. Og ning panahon na milingiw ko aron ilimod nga misilbi pa ba ko sa presidente. Tungkol kay usan ako sa mibiya niya. Ang presidente nga akong gipanumpaan nga serbisyuhan apan tunok kaayo sa akong kanag nga limdan ko ang akong kanag nga dili malupigon kining gobyerno ha. Sakit yun kayo. Sakit yun kayo, Vicky. Ning, milabay na sab ang daghang mga adlaw. Padayon ang mga pundok sa mga oposisyon sa pagpangitag paagi aron manaog nas Malacañang ang presidente. Apan misamot kalig-on ang baruganan ni Marcos. Digi siya muluwat sa iyang pagka-presidente sa nasod. Unya, usa ka adlaw niya na. Dili na kumrenta ninyong kayomin. Mga maayo kayo mga tao taga HP. Musamot ko ninyo ka-avid fan sa inyong mga drama. Salamat kay Jun. So, adto sab ka sa Bohol magpa-data-data sa iyo, balik yan. Antong nasab. Sige, ayaw mo din namin. Salamat Jun. Balik-balik ko niya ha, Jun. Muhapit yung ko din sa HP kung maanhay kong Cebu. Pre! Oh, Pre! Jun, kadit Jun ha. Nagdali man si Pare Francis Paris. Pare! Pre, ano pre? Pare, patuon ta karon dahil sa Redemptores. Ano man? Doon ay press conference ang mga kaparian. About sa unsa pre? Wa na kuno mo pauli si Father Rodi Romano sa Redemptores. Ha? Missing kuno ang mga pare. Unsa? Kinuo ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.